Sa katapusan, natilawan na gayud sa pipila ka mga transport sector sa Central Visayas ang ayudang pinansyal gikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB atol sa gipahigayong fuel subsidy distribution karong adlaw. Ani ang report ni Alan Domingo. Nagpanon ang mga drivers o operators sa UV Express sa Batan sa LTFRB Regional Office 7 kinsa na kinaminam na nga makadawat sa ilang fuel subsidy. Matod nila nga dako matabang ang 5,000 pesos nga ayudang madawat sa ilang panginahanglan. Sa tinuod lang matod nila, dili gyud kaigo ang ilang kita matag adlaw apan misabot matod pa sa ilang sitwasyon ang mga operators nga modawat lang kon unsa ang ilang marimit. Gani ang uban nga mga V-hire drivers naghuna-huna ng mangita og laing panginabuhian o galing makahukom ang ilang operators nga muhunong una sa ilang operasyon tungod sa epekto sa mega fuel price hike. Nakakukaroon diri sa sulod sa Batan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office 7 diin gigdaga usab nga mudawat sa ilahang fuel subsidy ang mga drivers ug operators sa public transport nga naapektuhan sa mega fuel price hike. Dako kay ni siya gamit sa amuang pang tubil sa amuang krudo kay ang among biyahe gud igo-igo ra gyud sa krudo ang amuang kuan. Gibuhi na lang gini amo ganing mga operator kay tungod sa among income nga gamay ra kaayo. Ang nakadiferensya kuno karon nga dili na mi pwede makalangoy-langoy. So ang akansi naman mi din ami mi kaabang mulangoy mi ma-short pa mi. Ang pagpanghatag sa mukapin 50 ka mga drivers nga miadto sa bahatan sa LTFRB 7, seremonya lang sanglit magpadayon ang ilang pag-apod-apod sa fuel subsidy nga gisugdan na pinaagi sa mga e-wallet. 23,000 ka mga drivers and operators ang nalakip sa listahan din 13,000 na kapin ang nasugdan sa pag-download sa ilang mga ayuda. This is just part of the efforts ng ating office, ang ating central office in fast-tracking itong pamimigay natin ng fuel subsidy sa ating mga drivers and operators. Giklaro na Direktor Abu Samin matuan nga ang mga recipient na ang maantigong mo budget sa ayuda nga nadawat og unsaon nila kini. Dili lang matud pa pagpalit sa lana kundi mamahimo kining gamiton sa pagpamalit sa ilang panginahanglan sa mga drivers. Itong subsidy natin ngayon is not necessarily intended for buying fuel. Actually, ang nasa guidelines is pwede lang ibili kung ano yung kailangan nila. Bali, ayuda natin sa ating mga drivers sa kanilang pang-araw-araw na kailangan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.